Pagsalisi sa usa ka tindera sa merkado aron makawat ang iyang bag ug halin nakuhaan sa CCTV. Giulagway sa tagduma sa merkado nga dako gikatabang ang CCTV aron ma-monitor ang tanang panghitabo. Ang detalye uban ni Nico Sereno. Sa kuha sa CCTV sa Mandaue City Public Market pasado alas 5 kaganihang buntag, makita kining namaligya og butane canisters nga giistoryahan sa usa ka lalaki. Apan wa mabantayi, may laing lalaki na diay sa likod sa tindera nga mikuha og mitago na sa iyang bag. Gisulod ra kini sa usa ka eco bag dayon lakaw sa maong lalaki. Pagkataod-taod milakaw sab ang lalaki nga gikaistorya sa tindera pagawas na sa merkado. Ang duha ka mga lalaki misakay sa pareho nga tricycle palayo. Ang mga insidente susama niini mo'y gustong malikayan maong giinstolar ang mga CCTV cameras sa merkado. Muabot sa 160 ka mga cameras ang gibutang sa palibot. May command center sa merkado aron adto matigom ang video footage, ma-enhance ang kuha niini ug makahimo og tukmang aksyon ang mga otoridad. Di gyud makumpiyansa. Amo bitong gihangyo ang malitay nga be kuan pod, be vigilant sa ilang kanang mga butang, ilang mga kwarta kay di nato lihayan nga naagi mga magbinuang. Kung walay dili magsulubog mas, pwede na to ibutang sa atong facial recognition para kung musud sila, mo alarm ra man na bisagon sa kadlaw mo alarm na siya nya. May bawaan na to, pwede na to ma-radyo sa mga gwardiya. Gipakita kanamo sa tagduma sa merkado ang lain nga CCTV footage nga nakuha ni adtong Agosto. Usa ka lalaki ang misulod sa usa ka stall sa may grocery section ug midagit sa moabot 160,000 pesos ang halin. Pasado alas 10 nakadto sa gabii ug sirado na ang merkado. Ang suspect miaksyon og gawas sa kang-a sa steel gate apan naglisod kini. Unya naghukas siya sa sapot nga gisulob maong nakagawas sa dapit. Makita pa sa iyang likod ang bundle sa kwarta nga iyang nasakyo. Na-report og napaimbestigahan na ang maong insidente. Matud sa tagduma sa merkado, gawas sa mga krimen, lain nga ma-capture sa ilang mga cameras ang mga violations sama sa pagpasagad ug labay sa mga basura. Gibantayan kini aron maisyuhan og citation ang mga responsable. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno.